Duha ni sir? Isa ra. Ay, sir ha? Oo. Isa ra. Busog lang. Ano Ah. nga doon? Ha? Sulod. Ah, dili. Nakabiyang tayo malong dito siya. Sa asaman? Balay. Ako ako na to. Sige, dali. Lingkod na dali. Dali, lingkod. Akit sa pilot. Ah, ikaw, dali, dali. Lingkod. Lingkod lang ka, sir. Tangalan mo Christmas para makaginawa ka. May buntag. Uy, pila may edad din mo? Mag-24 na karong John. Karong John, 74. Karong John 19, mag-74 na. 74 na. 73. Yan, kamusta man? Ano nagigapon? Oh, unsa man atong ipamati? Gapon bukat eh kung lawas. Oy, bugat imong lawas. Kinaparad kapon. Bugat ang lawas. Kapoy. Gusto mo rin mong kitrabaho, ang kapoy man. Wala. Kanang mulingkod ko. Wala mo kayo gitrabaho sa laaw. Kanang mag-gagmay na kong gulit-liho. Ginagmay lang. Magamit kong kahoy ba nga. Dapat may tungkod-tungkod kay. Karoon di maakbalan. Okay. Imong anak. Hindi naman. Ha? Murag lain na akong gibati sa kong lawat. Bukat man kaayo niya. Bro, bugat ng paminaw. Mga pila kadlaw naman ang paminaw ang bugat ang lawas. Ay, kani gapon ang bukat niya. Taod-taod lang ka nang ako susog. Uy, kusog. Buhay kusog. Asa man ang wali kusog nimo? Kamo, tiil, unsa man? Wala na ang dibok lawat. Tawo, tibok lawas yun. Wali kusog. Unsa pa? Kanin siya, gilot na ko. 70 plus po na eh. Kanin. Ngayon sa pamanay. Bukat ang pamina sa lawas, kapoy. Unsa ang ulo? Inaon ako. Ah. Huwag ka nang lain paminawon. Unsa man ka na murag sakit? Ano Hindi bugat? sakit pero lain yun sa katong natural ba? Oh, murag lain jud. Paminaw nimo. Ay sige. Wala na. Unsa pa? Ah, daghan pa. Sige lang, isulti lang. Sige lang, isulti lang. Unsa pa na kadaghan? Bugat, ang paminaw, kapoy. Di ko makatarong barog ba? Kung manakaw rin. Oo. Bikin sige ko mga bata mga na dito magunit magunitan niya sa kanyang. Murag malipong lipod. Lipod pero wala dito kusog. Wala ito kay kusog. Bago lang na nimo napansin. Adugay naman yung way kusog. Adugay na. Yung pagkamatay sa kumbano dito. Kung sa man namatay, So, October. karon nga October, Hindi ako may nag-regular sa iya sa ano na mag-1 year na. ama 1 year. Mag-1 year siya itong 23. Niya. Ako may nag-regular ko niya. Pero akong lawas sa to, kuhan pa man. Kaya kayo. Ako may nag-regular niya. Niya, mga trabaho sa balay, ako punta na. Imo tanan ka imo matanan. Kay, okay man ako lawas. Ah, okay lang. So murag kami ilihok. Hindi ko kita kong naibukon. Mm. Moto na sugar at pagkabatay niya. Diyan na nagpurag. Nagkuhan na ba? Ni nagsiguro ko kag una. Imingaw ra kayo. Imingaw ka. Wala, kuhan ni siya ba ka na? Sa buhay pa siya, di ba okay ka? Oh, di kuan lang, na-stress lang ka. Siguro sa inyo. Imingaw ka na. Dagan ba mga bukon nun na Daghang liponon. mga bata. Sa man ay malihog. Malihog kid halos pang-interview na ko sir ba kanay mga 60 pa taas, 20 pa. Manglihok pa man. Wali. Dili gud mahimog di manglihok. Oo. Naanad na Oh, mo. ano ko, napoy uban. Di po siya mapuyo sa iyang anak. Diha gyud sa iyang balay, bahala na mas lang.
Buto nagsugod na ang kung ito. Oh, dito nagsugod na imo. Nagniwang na ko. Gimingaw ra ka. Kaya ka na. Unsa may kamatyan sa imong kuan? Sundalo man akong bana. Sundalo. Unsa may kamatyan? Retire na siya. O retire na. Kuan. Unsa man katiguangon o unsa man kanang May depensa na to sa iyang sa iyang dugo. Hmm. Pero di wala sang kalit ka kamatay, wala ka nang murag kuan. Wala. Ano ko na atong yung COVID na pamagat sa permit. Gikupit. Permit siya kay na atong yung COVID siya ba. Atlan. Yan at lang duwa gusto. Wag. Gusto siya dikuan nga may permit siya. Ah. Pero sa una ko nga bakit sa ila pagtanaw na sa balay raman ko. Sige. Wala na lagi pamatay lain, tiil, Kanina lagi ako. tuhod, sakit likod. Kaya ako paghangos ba unsa na? Kay kutas mong nagstorya. Kanina naman ni maghangos ako ba. O para isang bagot akuan kanang gawas nga hiluton ta ka, isa po na mag-iwas sa para sa kutas. Kundangi sa nang itlog og manok. Itlog og manok kundangi ha. Ay, Balot, kundangi na siya. kan magdibawa sa ako kay Kay isa na siya sa kutas na siya sa kaon pa lang lahi na. Yang lahi po ng uban nga kutas, kana po ni mo singot uga mao po na siya. muna nga Oh. din ko kay Di magkakamukaw itlog og manok. pamawagay na ako karong itlog. Makakutas yun na siya sa labi na kolesterol, labi nagnana. So isa na siya nga nag-share nga lisod po ta ginhawa. Abi na ko okay lang itlog. Kay wala may Okay na siya ang itlog kung maayo atong pagginhawa, nya wala tay rayuma, wala tay arthritis, okay na siyang itlog og manok. Pero adi yun, luoy yo kita ana. So ato ta sa gulay, lauoy, ana. magud ko yung ito magulay. Ano man? May magulay. Magulay. Magulay yun mo, magulay ta nya sinabaw nga kamunggay, ano no. Kaon magaka. Hindi ko manggaling sa nako. Pure kamunggay. Pure kamunggay gyud. Kay para ang pang makakuha ng gulay ba. Mao gyud. Nindot na siya. Sa uman na. Nya mo kaon tag isda nga walay kaliskis, ha? Ang kauno na to isda, matambaka, budburon, borot, barilison, bilong-bilong, karabalyas, mo na ha? Tama na kay muna rin ginapalit. Correct. Sige. So wala na, kay magsugod na ta. Okay na, magsugod na taghilot. Asa kayo mong balay? Babuhay. Mabuhay, Bansalan. Bansalan. Ayan guys, so shout out sa taga Mabuhay, Bansalan, Davao del Sur. Shout out na. This is Eric Kilot guys of Digo City, Davao del Sur. Welcome to my channel. Si nanay dere, mag 74 years old na. No? Nagsunod marong si Manaha. Puro sigit mga sa halos 70 plus ang nagpahilot, no? Nasa tabangan na to si nanay na banan sa pagkampo sa Ginoo. Kay di man makaya og kita-kita ra sa ato tabangan si nanay. No, of course ako mga viewers nga nagasuporta sa kanunay, nagasubscribe, naga-like, naga-share. Maraming salamat sa inyo. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. My top 5 countries na nagatanaw, naga-view sa akong channel. Thank you for watching my YouTube channel. Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course number 1, Pilipinas. Ayan, kung wala pa ka-subscribe, please subscribe, like, and share my YouTube channel po. Ayan guys, so maghilot na ko guys. Siyempre number 1, salamatan ako ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, sanay namutan na ako, nako'y Facebook, kung ganahan mo makig-friends akong Facebook, o gusto mo mutanaw, nako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, so maghilot na ta. So shout out sa taga Mabuhay, Bansalan, Davao del Sur. Bye. No? Good, dilang. Ito nang ayuhon ron. Ito nang palayason. No, saka daw gamay na makakaya pa saka. Tama na lang. Kaning kamot na to, yan na. Kami mo kamot.
Ana, ang isa. Kaya? Okay na? Okay na? Oh. Ibalin-balin lang yung ulo para dili ka sakitan sa liog, ha? Oh. May nakabalo mo sa kasar. Oh, dili mo ko nagpailot sa unang kung pandemic ya. Ikaw? Oh. Oo ba? Ano siya dito? Wadi ko tuloy. Di ka na itong COVID. Yan. Sige ko. Ana de milot ka. Makalusot ka sa... Anto dire. Hilot na. Kalusot man. Kalusot man. Di naman ka. Hilot ko atong panto. Itong bulak bibiyahe. Yan. Grabe ito na. Walay trabaho. Walay biyahe. Ingaw ko. Magkakiagir ko sa dalan. Ang service pa. Kaya tawagan mo ko. Kuli. Ano yung dire? Punta na sir. Pero biyahe. Oo. Pero na gasolinahan. Able. Look ang kasurvive din ang kalibutan, no? Oo. Di pa ita kita ba? Worldwide gitu. Wala lagi kang duty, Je. Je, Ha? why duty? Wala. Aman. Ano din? Ano ko sa iyo dito sa kuno ko? Simbahan naman namin nag-glide. Stress. Hmm? Aw? Aw. Bili na ng mata. Ay, ang sige ay yung bahay. Sige ay masunog ng kudayon. Sige, no, pangalan mo na eh. Ha? Eleanor. Eleanor. No, 72 ko na. Sira isa neto na iya. Nagyatod na siguro sa mga. Ah. Yatod siya itong man. Oh, wala, dili. Abiyaw. Gusto ganyan din daw ang ginawa na hama. Ito Wala mo ito natulog. Wala. Ay, ang pabitaw mo eh. Kung naiyan ang sakit yung hawak sa 50 anyas. Samot na si Tinta. Sakit yung hawak. Sakit? Okay,
yung sakit na ha, para ma-reduce na to. Kaya ra. Ito mong birthday nanti. Natuwa na ba ka? Tidak sama siya, bahala na. Kung nada yung hotdog, di maayo. Ha? Innocent, isa rin ito kung daghang kang nga. Naputang. Makaisip ko kami tayo. Masungsong ba yung pala yung lumakay siya? Katawaran yung kwarta siya. Ako, nakina siya nakakal yung masungsong na. Kira na Ah, very good. Ganun yung comment. Shout out, boss. Panabo. Sir Raimundo, katong na, tabang sa katong na, sa mabili bataan nga na disgrasya. Iya, pwede siya po yung nagkatabitos ko. Drigos, ato na siya panabo. Sa asaram na. Ito mga anak, mga doon kakambal. Andag ko. Kung na disgrasya.
Di ba ni siya nagkabasa gapon sir? Punto hapon gabi masa, hakbat, lampan, Hindi. siya nagkabasa. Feel Diba? daw. Kaya ka nang musaka siya sa taas, diba? Kanya mag silig-silig sa ubos mo. Man, mangimasa ka. Oh, himasaan naman yung katil. Hapon. Tulog. Tundang mo na to na sa naiha. Mandrapo ka, manglimpyo ka, uga lang. Dili pwede basaon. Oh. Okay. Ha? Trapuhi lang ko ka kay makuan ka, pas mo, mahurot mo kusog na. Pas mo sa kusog mo na sa sir. Mahagot ang sa dili, uto hapon gabi di kita pwede maghimalsa, hakbat, mamunas, maligo. Labi na jug hago. Ha? Oh, dili na sa pwede ha? Ha? Oh, dili pwede, makapas mo na ha? Ang ligo na to, buntag lang na ha? Kaya para maabot ang 120. Ha? Ay, mas grabe pas mo ang ininit. Mas grabe pas mo ang ininit, ha? Pasmado ka, oh. Sa una, grabe siguro. No, bata-bata pa. Ha? Okay ra na kay kinong tambal? O, saan man ginamintin mo? Sugar? Ang saan kataas na sugar? Sa una mo Taas to na yan, siguro? taas, sa mga 8 kapin niya. Ni baba man to niya 6 na lang. 6. Oh. O, kung 6 na, wala na siya inumun eh. Wala na Hindi inumun. sitaan Japon siya sa basto. Ano man nga normal, maggunagot. Di siyang pag-abot kay 7, dili na siya. Taas na bigay ang edad. Dili na naman kakaya, got. Mayroon na sa mga batanon. Minom na yun na, tangkas yun. Mga 15, mga 10, mga. Pero dili payat si nanay. Ha? Dili siya payat. Yan. Siya payat. Itaas mo po na yung uric at nung Agia pero naulian mo lang sa Ito ka taas. Below 500? Tubig lang. Ang abot dili. Taas pas 500. Hindi ko sure kung pilat to. Eh kung below 500, okay na siya. 7. Pero pag mag-lap siya or naabot yung 500, tag-as na na. 7 yata to. Or 600 to. 600? Ni ano man siya ni... Ay, umubag mo kini yung pilat to ni Agia niya. Ni baba na ba? Ni below 500 na. Kanang nagubag, ng bupong, basa-basa ni buro. Dugo na siya nga wak mag-circular. Yan. O tag-as yung uric. Di na siya kaagin mo na maburot siya. Mura siya plastic balloon ba? Ha? Mayo. Marian. Ha? Sakit gamay. Kailangan punta lang. Diba dira man tong sa uric yan, no? Uric acid, Hmm. sugar. Kaya naman mereka sa Oh. duha lang na pinaka-4. Pinaka-kuyaw yun si uric. Kaya once si uric mo saka na tanan. Pati high blood saka na. Ano man, yabang man dugo. Ngayon, normal man to akong kuhan. Ano, high blood man, taas may sugar. Taas man yung kuhan kay nagkuhan, matas mga bawal. Kasagaran yun sa mukhaan yun sa uric. Kaning mo inom
sigarilyo inom, Adi, or alimango. pasayan, alimango, anak. Sekarang na ba sa tao, basta normal ra bando ko, normal, basta normal tanan. Murag mo pasagad na lang po, kaya di pa man, Oo. baba man kayo atong sa adlaw. Gatake man, no, nga, normal man, mo na nagsalig man. Kaunan bitaw litson, kaunan bitaw Banat-banat. banat kay one man. Yan apa yung saligan nga mitinas no. Mitinas ra mo guna di man guna sa pugong ra mo na. Tingog. Magkakamagkabasa siya. Ha? Magkaka nagkabasa kung itong hapon gabi eh. Ah, Ha? ni gabi dili na noon. Di na kaya. Udto hapon noon kika nang mangwanta sa akong pilyo ba. Ni gugaw. Ang klaseng nung lapok. Oo kanang nananapo. Anong lapok na? Alay ang kanang kuan dito ang yuta sa moa. Ika nang gamay lang nga basa kay grabe na lapok ba. Tagal lagi nagka-post sa Facebook nga. Saan itong Facebook sa lab? Saan nang yaw-yaw ng uban? Wala rin kalit. Ha? Di Wala ugaw rin daw. kalit. Saan mo na? Tinood na? Wala pa ko kasuday dira ya. Di siguro tanan. Dili Naayos siguro tanan No? siguro. Siyempre di mo po ka ma-post o di ka naglago Oo, po na man. no? Pero ang kuan lang dira inig ka na kasi kay mawalag tagdo kasi mana ang tubig. Ano naman? Buta ng water district dira. Di mo amaw. Pero gamay ra nga area. Usay kita nan bansalan kay ginaayo daw ang kuan nani. Uyog mo ni mong saligan nga inom, ligo. Oo. Wala jud mo pagasto jud kag dako. Dili kay wala may kuan. Na nindot man. Walay diri, putol. inuwasa. So bayad lang ka pa. Dili man may saon na. Pag wala mi namalhin dira sa bansalan. Asa man na pe? Lapo-lapo jud ni kami mag Ex? sa private dira Ah, ilaya. lapalapis ka highway. Yung nag-email Doon sa Pansalan. Ah, sa terminal. dit. Anak na tunga-tunga no. Nabingkahan. Dira. Ano ka pa bibingkahan ya? Galuto. Napa. Na pa no? Napa. Pero murag kaadlaw na na sila ga abri dira yan nagaluto ni. Yun hatag mo na nila sa bus terminal good. Kanang ginabaligya sa bus terminal. May dungog mo ko. Hmm. Mura ginakuha lang diha. Ginakuha. Ano tayo magalang si Munahon ba? Bro, dengan di senior. Senior penilot. Sige mo siya reklamo sa ang likod ba niya. Hmm. Ikato akong ikaduha bi ako nakapa ano diri sa una Tama mo. Anak ko sayang i-try na lang siya kay katong nagpailot ko diri nawala jud bi ato kung sakit-sakit sa lawas. Jesus, man. Ano man ang plano admit? Dili po. Wala siguro siya reklamo nga sakit daw yung likod. Ay, sambot na hindi punta sa sakit eh. Isang mo yung ito, ay mareklamo sa mga tigo sa sakit ko. Ah, sakit yan eh, kung hawak ko. Lawak yan yung napila pa man akong edad. Samot na ka, sumurag mo, sabot na lang kita. Saan na lang, maabot anang edad. Di ka talabaw pa ana. Di man pud mo kuanog ka ng kuan gusto niyo siya yung sige sa lihok-lihok ba. Kana lang. Kadadlaw sige glab ba. Pero di mo punta lang dyan, kinabi ang pagkasubuliyog, napag-uban, magsige na lang pundo. Oo gani. Pero mas grabe na sige pundo. Pundo. Sakit sa lawas na sige pundo ba? Nananang yung lihok-lihok. Oo, pero sige ba? Pero ingat-ingat lang kayo. Taas ng biya kayo ng tindan. Ato ba, madagma, sus. Dako ko yung problema. Yan, di mabantayan na ito, bitaw. Siya rin na tumba. Tumba ganing natanon.
Halos yun, mga tiguang na, sus, mga lihok. Kuyan siguro mo Oo, sige kapoy ba? kambay. Kuhan. Majority yun sa tiguang, lihok yun. Pinakatigulang na kong ginilot din na 102. Sabi tiguang. Uy, gawa, galisuray, luto na rin. Kaya payat ba, payat? Katong saon lang yung mga gilot yung batong tigulang nga din nakatindog. Katagod mo to kung ginaingon saya kay napatindog, napabaklay, dito na yung Nagkaw, no, balik. kung napakuan rin yung mga Gani. tiguang. Yan. Ano mo rin, balik-balik lang kot, manam lang, madiling nga. Lakaw po tayo, ang ganun. Oo, dili. Nalay na one time, adagan akong nakuan, katong taga-Davao, kaisar gud to. Nakuan ko to 4 years. Naglubog. Dili siya lubog, kanang makalakaw, pero ano yung, di pwede gulay body. Ah, So di siya po siya kalakaw, kaya di man siya pwede gulay kauban. Ikunitan. Kaisar gud to. Nakatupong taga-mayahay. Mati. Ang uban, balik-balik, anam-anam lang. Ay uban nga makuan dyan ba? Katong tiguang nga taga-kuan o. Dugay, ang lakaw ito siya rin isa. yan. Pero hilak eh. Yan. Kitid na dara mo. Pero di siya payat. Sambog siya sa unak. Matambok na lawason? sa- Balik na tong kamot na eh. Inay. Inay.
Mr. White Christmas. I'm a Christmas. Slow down. Nay, hayang tanay. Nanay ko sir, hayang na to.
Try, erog. Okay, erog. Erog. Okay na? Wag kita kita ba? Very good kayo. Okay na? Ha? Ha? Ah, ay, tusok. Tusok ka ng... kanina yung murag kane. Kanta dong. Ano na? Bata sir. Sige po. Akalang isda, oh. Fried chicken. Wah, wala. Patay ka. Boom! Body! Ang hilat eh. Uy, sakitan eh, no? Kwanta ko na diyan. Uy, paso sa kuhay. Gamay kay kong life ko. Awa, pagkabugo. Kung saan ka na slide? Magay na. Buhay pas tatay. Oo. Taas mo rin tubig? Bawal ko, uy. Kaluoy. Buhay na kakita. Tama naman. Tama lang. Ano, mag-abli na dahil siya ugma. Sawa ka. Anak ko 200. 200 ako at 100 ka mama. Ugma na ka mag-abli. Sawa ka sa isa ka to. Gugayan abli. Kadadlaw no, ginasudlan. Ano? Hindi naman ka mga tam. Hindi mo mag-ipalit ko yung mga junk food. Oo, hindi na ganda ko ah. Puno naman, di naman masigot. Puno na rin eh.
mo siya, dito. Ano? Butang lang ka mo, butang. Karon ba kakasulayan ng nanay na eh? Ha? Kasi karon lingkod. Sa ano? Sa park. Ang may higda sa Ano po diya? Namay higda niya. Hindi mo pares na ni. Ha? Kanang hilot yun? Ano best part? Ha? Maayo mo na spark. Sakit siya. Sakit pa sa buwan na diferensya. Na diferensya. Singot po ka, pas mo. Ha? Sakit gamay no? Ha? Grabe itong gihilot ako dre na sa una, 100 to. Gusto pa mo na sa mag 103. Nawa na po ko kabalo. Gusto meron ko to? Hindi mo ba ng isang mga hindi siya nasakit ako. Masikitin nanay no? Sakit. Hindi ko ng bit. Kaya may itong